isda. 1 kilo ko, te. 1 kilo. Biscuit ako ng kamay. Ilang kilo? 140. Pang 2 ha? 2 ka kilo? 280. Wala niya. Wala no. Isa lang eh. Isa lang lang. Pilang kilo ni te? 40. Kino siya ni? 40. Win gato na. Ay, pipin. 1 kilo lang ko ito eh. Ang ba? Ano, sa'yo na? Ika na, isa na lang na mapakapin na. Kaya tarantay. 180. Ilang kilo na? 140. Pilang atsal? Yan, pilang kilo? 60. Sa anak. Kaya tanan? 440. Pila? 440. 440? Ay, 280 o nag-inom ka. 260. Nagitingan ako. 280 naman dahil ng isda. May tapos isda. Pila tanan? 360. Isda. 340. 660 sa pila. 660, 340 talan. Oh, natali-talit niya. Ha? Awal? Ang pepino nga puti, pili po. Tag. Ito na pala yung isda. Para na nasud ang... Ito na isda. Para... Ito na nasud ang magpipit. Alright. Para tag-isda. Para tag-isda. Nasudan. Ito na isa. Butang. Kaya ito na ng... Kung anong unya, isda, dyan ang isda. Balon tanaw niya sa rin. Sagbatag isda buglisan. Nakaandam na ang kuwan dito. Nakaandam na ang kalayo ba? Ara ang kalayo. Init ang siguro ni. Di ato ibutang atong sinugba here. Tayo ka isda nga. Ginlo na daan ni gihiwa-hiwa butang asin, igsuba na to karong taud-taud. Ato sang paypayan ni parang medyo makusog ang iyang baga. Kaya para masugba na nato ni ang atong isda nga gipalit. Baro ka. Na sugba na ko. Ay vlog nagsugba ko. Baga naman ito na isugba guro ng isda. Kusog naman ng kalayo. So ito na isugba ang isda kalami kay isugba na niya. Ito na ito na isugba ang lamian nga isda. Isa. Alright. Maluto na ito nagmaluto mga abot. Pila ka minutes kada kuan? Kada naong? Asa na? Kada side ba? So, maluto na ito nagmaluto. So, ito lang mga ito maluto ang itong sugba nga isda. So, sambiyaan ka dito napatay. Lihupon. Atong sabayan, kibisig na ko na. Naluto na yung pika side sa itong gisogba nga isda. Ano to? Let's see. Kung ano siya. Tawag na eh. Ang gaduga-duga na siya. Ito na ba ning murag hilo-hilo pa siguro ni. Kumot kayo dots. Kumot yung sinugba.
Tanaw na to. Ayan. Let's see. Ay, napagod hindi ni. Ang sa nato ba? Ang sarang tayo. Bali na lang ni kuan. Let's see kung unsa na result aning kuan. Luto na gudi ay. Ay, hilo na ahat. Isang balihon ka jot. Oh, piya. Wala na ahat ang amaw. Ahok yun, ahok. Hihi. Natin ang balihon to daod. Alright. Oh, yes. Medyo na ahat ang atong kuan, atong sinog ba? Akong sinog ba? Medyo na ahat. Ito na ako ng maluto. Taod kay. Okay, buhatin. Pero ito na itong uling kimurag. Mahala ang baga. Itong paypayan ka dyan. Kaya ito kung nagbaga ba ito. Sabagaw na ito ang atong sinubakay. Magmingina ang baga. Gasugba siya guys kay panihapon guys ang yang gisugba guys pirit na budlisan tag 180 ang kilo. Anak na mga pobre guys ay mga pobre taon lag isda na pinobre kung dato pa karne baka karabaw kabayo ug baboy pa. Tanawa guys nagpaypay na si guys ay pobre man guys di man dato kung dato pa. Napay boy, napay mid. Napay rip. Now, tawa guys. Tawa lang guys. Nagsugba na siya guys. Share mo sa guys, mukhaon. Share sa mukhaon guys. No, tawa guys. Kung nagminyo pa siya guys, nana siya sawa guys. Hindi mo siya magminyo guys. Ahat na ba? Ahat na. Sabahin na to kung naluto na ba ang akong niluto nga sinog ba. Let's see. Alright. Let's go. Oh, luto na siya. Luto na ba ng pormahan na? Ang baliyon kay para. Naluto na ang atong sinugbang budlisan. Ato na ni siyang hawason. Alright, hawason na nato. Medyo napagod na. Itong hawason. Right. Ito na ang hawason ang atong sinugbang budlisan. Alright. Pagod naman yun. Ito na niya eh. Opia. That's all. Opia. Tara ka na. Ito na ang atong sinugbang. Itong sinugbang pirit.